Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Giklaro sa Malacañang nga dili premature ang pag-abli sa Bukana Bridge sa Davao City. Sa kuwahi sa pahayag ni Acting Mayor Sebastian Baste Duterte nga dili pa kini angay ablihan tungod kay wala pa mahuman ang proyekto. Sumala ni Palace Press Officer Yuse Claire Castro, adunay initial agreement nga magamit ang duha ka lane sa tulay gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Sa buntag pa lang usa kini paabrihon samtang ginahuman ang pagbutang sa solar lights. Sa karon wala pa magamit ang tulay tungod kay gikinahanglan pa ang kooperasyon sa provincial government aron mahanay ang dagan sa trapiko. Matod sa Department of Public Works and Highways, mahuman ang solar lights ug ang mga gikinahanglan nga signages sulod sa duha hangtod tulo ka adlaw aron magamit na usab kini sa gabii. Gipasiguro sa DPWH nga prioridad sa administrasyon ang kaluwasan sa publiko ug dali nilang tapuson ang proyekto aron mapagaan ang biyahe sa maong lugar. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.